Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, tataba daw. Kaslamatan na iduyok ti matayo, itikit-kitangin niyaw. Ay na, nagpipintas da gayam ti babalasang da dito'y kwaraw. Damo yung gayam ti umay di tay. Na, kurso na daksamo da itamay sa balasang Anya? Kitaan, permiti isem na mangkit-kita magkanyak. Ha? Unag paiso tataba daw. Enteng, ada ka mo't gayam. Una ta adak ditoy. Ay kunak no sikatin ang itulod itinatang dapari ba dong? Ni kwarog ti nang itulod. Busy kami ngamin ijay barangay hall. Isupay atang danam manan ni kwarog. Isa na balita ni Badungton ti Mangtangdan. Arkilaan da mo ni kwarog. Kat manukumangay ti arkilana itilugan mo. Nababalaang ta ijay ilay ti napananda. Ay, naimbag pa'y dapari ba dong? Tanagagat da nga agmula-mula itinateng. Anyat serbit bangkag dano di damulaan. Apay nga itakala ang asimbang pait ba daw? Di magas kami pa ngamin kani kwaraw, ijay bar apapapanan may. Anya? Tinakadimanan ko silapan. Iunay ka na ya. Imbes nga agawid kayaw, dumagas kayo pa'y laang ijay. Maminsan lang mit Di maminsan, mabalain ang maulit tupay ba daw? Ay kitsika tasika ti mangibagbaga iti kasta. Angam no siya, saan tuyang. Nawadwad sa mati naglakwan nyo itinatang paray. Ay, adamo basit aparay. Anyang ti aramidam iti naglakwan nyo. Anya ti aramidam ita. Ay ki agmulak tumanan aparay. Ay talaga agip magat ka Ay talaga met aparay. Iti kasta, dakdakkel tumanain ti makwarta. Ay kasta ati very good. Arkila tumanan tilugan nyo paray. Ay no problem. Basta sika. Ay agyaman nak pare Inisi mandalang, ipapanan na kurso na dada. Ada siguro gapo na ang inisuman da. Anya ngay kuma. Ay mabalin, nagugwapo iti panagkita di balasang kenkwa nangam sika. Anay ikaw? Adayumot Ikaw, anya kumati ang mumngay. Di ko na ayok itay. Amuda ngamin na naglako ni tata badong itinatang. Anya, Lalagayam tinagan mau, ading anapintas. Wen, anyamat nga itinagan nyo. Ay, kwa. Siyak ni Salvador. Ngam badong kunamlatan adan. Kasta ka di, anyam nasaysaya at no awagan kayo itibang. Ha? Anya? Si Kamit Lala. Kaslaado ti kwartayo Ayun gayam. Anya nga iti order nyo. Ay, kwa. Kas iti sigod nga order kaw, Lala. Okay, mabiit lang. My bad. Anya? Ay, Na, nakainom kan sa napnapanam. Napanagimatang iti similya, tinatang iti ilay. Anya? Ilawlawak man ita ti pagmulak iti natang. Bareng matumpungan ta, tinangina presyaw, kat bumaknang ta tuyang. Apay anaginom ka. Ay, kwa, di magasak pa yung amin ni Jayan ni... Ayan ni... Kwa, Anya ako itayan ti may sagayam kaw. Inawis na, kat naginom kamay. Ay kasta ka day. nalawa ita kano, ti minulaan nyo itinatang marituyang. Ay wun marikwanan. Naimbag kayo pa ita, nagagat kayo kanikaba daw. An-anusan amaray, day tamo nga minti mabalin a pagbiagan.
Wala, maray. Bareng makagatang kami mutin iti bukod mi alugan. Ay, mabalinday ta. Tanagagat kayo, ngagmula. Sapay ko mga raw takas ta, maray. Inda, inimit pari ba daw ti ilugan ni Kwaraw? Ay, wan, kapitan. Napansinundo itay ni Kwarog ta, mapandakano ijay bar. Anya? Imbal aldawan mapanda iti bar? No adan samot kano balasang ijay. Isaw ti papananda. Kadwa na ni Kwaraw, mapanagaram iti balasang, kasjay. Jak amaw. Nimot kano ka ba dong ti kasla kurso na dati babae? Inda, Itay kayo pa yata talyaw. Kasano, kit talaga nagpintas na dya balasang, Kwaraw. Numuna ta alisto kayo mata. Kaslawan na sa hawayaw. Shh! Tagtagariya! Ang mga numanggag na ka. Uray man, pudnumait nga da sa hawayaw. Nakita na ko nilala. Inisuman na kaon. Ha? Aguray, tama pa nakita ayan na, Kwaraw. Naa. ni pari ba dong nga Kwaraw? Diyan mo ang kail. You don't know kut napan kayo iti bar? Nagkuyog da siguro ang iti chicks na. Chicks, ay. Saan man atila pangipanamat ka ni pari ba dong, Kwaraw? Yung bagakmat nga da asawa na. Ang musang katalyaw pa ilang ti balasang. Aya. Tagaray, kung namot kanyak ni tata ba daw? Amom lala, manipod damo ka makita. Kit na inlaban to'y pusok king ka. Kasta akmat kan kaban. Ha? Aya! Wan, mamati ka kanyak, ban. Di mo damagay no adda asawa kun no awan? Saanan anaskan kanyak, deta? Anya, Tinaskan kanyak, kat naragsak na adwa, ban. malabayam. Agsubliak tumanan ditoy, lala. Anya? Hinton makakwartak iti dakail, umay kan tumanan awisan, lala. Sige, orayan ka, ban. Itaka lang manan asumang badaong. Apay aya, Di ka man pasyar. Umadanin ti apit manan dagiti nateng. ay wina niya. Kasla ka ano lang daydi. Ita, dandan ni manay. Tinasayat, mapan mo kasarita ni Kapitan. Anya, Arkilaan tamanen at ilugan da. Ang mga nuad da makauna. ay wina niya. Paray, arkilag tuman man ang tilugan mo. Ay kituan na pari ba daw? Agyaman nakparya. Awan papanak ita iswa mabalin asya kon ti kadwam. Awan parikot iti dayta paray. Ibagam to, no kaanaw, ta isaganak ti ilugan. Ariglado paray. Nagapit gaya medda pari ba dong itinatengda. Win, iswa kinadwak, napan naglakaw. Manungay amin ti inawat ni pari ba dong akwartana. Saan pa yung abinayadan jay bayar ti natang? Ha? Ila ko na pa nga umuna, sakbay abayadan dati natang. Ay, kunaklakit din no inyawat da adagos ti bayad na. Uray ta, saan kamot ang makibingay iti kwartada? Nakasingira ka ulit ibayat tinatengkaw, lala. Ha? Ado ti kwartak ita. Ado nga agpay sa ti kwarta, ban. Awiseng ka ita arumwar, lala. Mapantag pasyal. Ay, sige. Kaya't ko na unay, may ban. Ipasyar ka man nga, agmalmalang lala. Ay na, nagmayatan, my dear bal. Gahakon kabailan ti baghi, lala. Kunak nga no nairwam ka iti naingil nga ara. Hanya, Inom ka ngamin nga inom itay, akasla na irwam ka. ay na. Ita lang nga si mamay, yan na inom ko nga arak, lala. Kaninaan ngamin
nga arak day jay, bad. Ay, tulungan na, Lala. Di ka agdanag. Kasaan ka abaybayan dito'y, bad? Ay, agyaman na, Lala. Anya ka di ang lugar na ito'y ayanta. Maamwam tumot laang inton mausawan ka, bad? Ay, kwaraw, tulungan na kuma. Sa pulin ta ni Lala. Ha? Apay, tataba daw. Ay na, iso ti atapag ang nangalay ti kwartak. Ay, saus. Anya kami tinapasama kaya? Binartek na ki Diyos taw. Ha? Nalipatak ti lubong kaw. Yay. Idi agriingak. Awam mo tin ti kwartak karaman ni Lala. Yay. Ayan ti kwarta na singiram ijay syudad, ha? Ay, kwa. Awan tuyang. Ngamin, kwa, nahuldabak. Di ka naglibak pay! Amaw badawng! Ha? Intarayan ti kiks mo ti kwartam! Salbag ka! Anya? Ayan tay 2x2 dito yan! Ay, isa na tuyang. Ay, Ah! tumalaya ka! Ang subli ka dito'y badaw! Delikado kagaya man nukas na, tataba daw. Ay, dituyak man pala ang balay mo ita ko araw. Napanak kay Jay Bar. Kat imbagada nga imikata ni Jay ni Lala. Anya? San kanumit na sumsumrak iti trabaho na? Ay, ti salbag a babae. Ay, isa na mabalin na. Yan nga iti ramidan niyaw. Pasapol ko na dyan a babae. No, masapulan dabay. Ay, masigurado. Nilalatin na nga la iti kwarta, pare. Ay, uwan paray. Masiguradok na ita. Apay ngay ngagpaiso, ta nagikat mo ten iti trabaho na ni Lala. Ay, pangasim man paray. Tulungan na kuma. Anya? Mapatay nak ni tuyang ka. No saan ko may subli ti kwarta paray. Sige. Agpanunutak pa iti maitulong ko. Ay na, agyaman nak pare ah. Anto iti kwarta pare, inted mo lang ni Lala. Ha? Ay na, agyaman nak unay pare ah. Sunalang ta dakurang nabasit. Ay, sa nabalin paray. Tinapatay, kit may sublek ni tuyang ka. Naibalod mo ten ni Lala. Nasayat mo't paray. Kinapuno na, saan laas si kagam tinabiktima da jay Lala? Ay ah. No maminsan, agan-anad ka mo ngamin paray. Ay, uwan paray. Talagang aramidag na ita. Nadidigra akaw. Mga no isum-isum man nakantuman ng tibalasang kat, mapan mo tuman talya-talya. Wanad. Ay, saanin paray. Saanin na maulay. Nakaamiri sa kon, paray. Ay na, tatabadong! Saan ka ngaminin nga ag-chicks taaddan asawam? Anya nga'y tinapasamak na imbaglakit din ta na isubli ti kwarta. Nga misakbay na kaya't may mga nakablaawan da Delia Laventa, Roberto Laventa and family, dita Kinapyan, Suyo, Ilocos Sur. Tinagkablaaw ni Ma'am Divina Morales. Ala sigay! Didan tinaggibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.